Habal-habal balita. Nag-inusarang balitang Bisaya, walay lipod-lipod ang tanan para sa paglingaw sa mga katawhan, labi na giyud sa atong mga igsuon nga nagtrabaho sa gawas o sulod sa nasod. Ang programang magtukig sa bisan unsa nga mga nahitabo sulod o gawas sa nasod. Ang programang Og Masayop Ka o Kira Habal-habal Balita. Mayong adlaw kalibutan. Mayong adlaw H2X fans. Anano sab kita sa atong tulumanon habal-habal balita. Eksklusibo lang kini ninyo mapamingaw o makita dinhi sa Habal-habal Entertainment. Are you ready? Okay, mahigala daghang salamat og maayong adlaw kalibutan og maayong adlaw diha sa ato mga H2X fans all over the world, no? Luzon, Visayas, Mindanao og ato mga H2X fans, no? Labi lagi diha sa London, diha sa Canada, sa Hong Kong, sa Taiwan, sa Dubai, no, sa Saudi Arabia o sa Czech Republic. Aduna usab kita og uban pa nga atong mga fans, no, nga naa diha gatrabaho all over the world. Nga mga Pilipino mahigala bisag asa ka mo adto makita nimo kay ano man talented man ta, kay ano man why trabaho sa Pilipinas, so abante ta, no. Pero time will come mobalik ra ta mahigala kay ang ato ang nasod makasuporta na sa ato ang mga panghinanglanon, no. Okay mahigala, karon mahigala ang adlaw katapusan man siguro sa palarong pambansa, no. Sa wala kahibalo ang palarong pambansa na gipahigayon dito sa Dapitan City, Zamboanga del Norte, Philippines, no. Ang Zamboanga del Norte mahigala adunay duha ka dakbayan, no. Mao ni gitawag nimo Twin City, ang Dipolog og ang Dapitan City, kung asa si Jose Rizal na exile, asa siya gipalayas, no. Asa siya gipalayas mahigala. Okay. Katapusan karon sa murag katapusan ang palarong pambansa. So karong adlaw May 14, so alas 8 Agri-Fair sa Hudyaka, no. Hudyaka mahigala usa ka na sa festival sa Zamboanga del Norte, no. Tanang mga municipality gikan sa Zamboanga del Norte magtipok na dito sa Hudyaka side sa Dapitan City, then dito na ipahigayon ang bibo kayo nga street dancing mahigala, no. Og usab pagka 14, then naa sila chess tournament Dipolog City sa Hudyaka niya, Hudyaka nga tuan tani activity murag sa Hudyaka ning activity mahigala. Tapos pagkahuman naa sila dive safari sa Aligway o Silinog Island gani mahigala unya White Beach, no. Sus og na kay kwarta adto ka dito og asa ka karong impiernuha, no, adto ka sa Zamboanga del Norte, then adto ka sa Dapitan City, then pagkahuman sakay kag barko sakay kag pambot dito padong sa Aligway o dili sa Silinog. Gwapo kay mga higala why og kamo diha nga busy kayo, stress kayo, mao ni mga lugar nga angay ninyo adtuon gikan dito sakay na po kag pambot padulong dito sa Dagak Beach Resort, no. Ato ning ikuan ang tourism nato diha sa Zamboanga del Norte kay sila pa usa kuno ta sa pinaka pobre nga probinsya sa Pilipinas. Pero maningkamot ta nga ato aning sabwag ning turismo, no, sa Zamboanga del Norte. Mo nang tagay mi diha og mga unsay angay namo diri i-announce, no, para ma-solve nato ng atong turismo diha og ato ang kapobrehon sa Zamboanga del Norte. Pero pinaagi sa ato ang abtikon nga gobernador si Gobernador Rolando Yebes, kayang-kaya yan, no.
Og usab magpasalamat ta ni Leonie Alisna, mga higala. Siya ang sekretary ni Attorney Patrick Ivan ang department head sa Zamboanga del Norte, no, sa tourism and sports, no. Salamat kayo Leonie Alisna sa imo ang ipadala, no, ang schedule kani mga higala sa Hudyaka Festival, no. So Hudyaka Festival mura ni siya og sinulog sa Cebu. Hudyaka sa naapoy Hudyaka as kanlaon mahingala, no, kanlaon dito sa Bohol, no. So bibo kayo mahingala. So karon nga naamo din ha sa all over the world ang mga Pilipino, mga Bisaya. Og mo bisita mo dito sa Pilipinas, dalikati ang Dipolog, no, og ang Zamboanga del Norte. Ang maayo ka moadto dito sa May kay fiesta sa Dipolog, og usab ang Hudyaka naapod sa Mayo hantod na sa June 6, no. So gikan na ng mga adlaw walay putol ng kalingawan mahigala, daghan kay kang makita dito, no. So aduna sila motocross, aduna sila mga lain-lain pa nga mga games, no, na drag racing dito. Motor, no? Drag racing. So, mga higala, so pagka May 15, aduna sila agri-fair, no? Diya sa Hudyaka site, alas 8 kanin sa buntag. Dahil na sila golf tournament, na chess tournament usab dito na ipahigayon sa Dipolog City, Philippines. Swimming sa Dawo Channel, Dapitan City. Tirador Channel. Sorry? Tirador Challenge Day. Ambot unsaon ni pag tirador ani, no, magtinaduray siguro nila magukod sa kabaw mahigala, no. Kinahanglan ka og dako-dakog bagtag ani kay masipaan ka sa kabaw mahigala, sigurado jud ka knockdown, no. Napod sila RC, no, exhibition diha sa Dapitan City pahigayon, no. Ang dive safari dito gihapon sa Aligway og Silinog. Aduna usab sila bowling tournament, no, diha sa Dapitan City. Usab aduna sila Dama Challenge sa Dapitan City gyapon ni pahigayon kay dito man himutang ang Hudyaka site, no. Ang pagka alas 2 sa hapon na sila dula-dula daplin sa suba. Unsa kay dulaon alas daplin suba, no, maayon ta og dili sila magdulag kalayo sa daplin suba. Okay ra kay duol kayo ang tubig, napatay ra dayo ang kalayo mahigala. Grabe. No, grabe lang kalingawan mahigala. Then pagka Lunes, Lunes, no, karong Lunes, alas 8 dito gyapon sa Agri Fair sa Hudyaka side, na sila bowling tournament, na sila tirador challenge, na sila dive safari sa Aligway nga punog Silinog. Na pagka alas 10 sa buntag na sila chicken dressing. Unsa kani, basing ang mga manok mahigala, ilisan, no. O dili himulbulan nila mahigala, himulbulan. Dayon pag alas 2 na ay dula-dula gihapon daplin sa suba. Matay mahilig man kay sila dula-dula daplin sa suba, no. Daghan ra ba kayong buaya, basig tay buaya diha, no. Ato ang I hope nga nalimpyuhan ng ato ang suba din ha, no. Okay. Pag alas 7 mahigala, aduna sila ang ballet show, no, sa Dapitan City. Pag alas 9 na SMB live band. Kagwapo kaya ni hurutin mong kwarta di mahigala. Okay, may katapusan karon nga unsay nga ni kaning sa palarong pambansa, no, katapusan karon. So sa katapusan nga adlaw aduna sila sa alas 6, no, karong alas 6 aduna sila musical extravaganza featuring Sara Geronimo, og ang Mocha Girls sa Jose Rizal Memorial State University, no. Pag alas 7 adunay Cebu Band sa Hudyaka side ni, og ang katapusan ang fireworks, no. Mao kini ang katapusan sa selebrasyon sa Palarong Pambansa 2011 nga gipahigayon diya sa Dapitan Dipolog, Zamboanga del Norte, Philippines. Okay, mahingala, no. Makalingaw sila dito, makalingaw o mobisita mo dito sa dakbayan sa Zamboanga del Norte, no. Ato ang
Dipolog o ginapitan, pwede mo ato dalikat mo dito sa daka kung ganahan mo ato mo Aligway, no, island o sa Silinog Island, makalingaw libot-libot mo sa boulevard sa Dipolog, no, daghan mga sites nga angay ninyo nga obserbahan diha sa Dipolog City ug dapitan, labi na gyud sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, no. Pinaagi na sa ato ang maayo nga Gobernador Rolando Yebes. Kayang-kaya na to na, no? Ingon sila, kita ko na yung pinakapobre. Pero kayang-kaya na to na. Kayang-kaya yan. Okay, mahigala. Mugrit sa ta sa to mga H2X fans, no? Ito mga H2X fans. Kinsa man eh? Mugrit sa to mga H2X fans nila ni Margie Bael Carbon diya sa Cagayan. Og si Attorney Alan Ronilio og si Attorney Flynn Concha dias Dipolog City, no, og uban nga itong mga H2X fans sad, og katong uban nga naa sa Luzon, Visayas ug Mindanao aduna tay smart, no, so pwede mo text sa inyong greetings, no, text ninyo inyong mga loved ones nga mo greet mo, no, ibutang ang inyo ang lugar ug asa mong lugar, no, especially lugar dayon syudad, no. Dayon i-text sa 0921-353-3778, no? Magpaabot ko ninyo kay daghan na kay nagkalinya, may hinaot nga ikaw usa nga mo linya dito, no? Kay atuan ang basahon mahigala, no? Palarong pambansa pero ulahin naman eh. So nahuman naman pero at least, no, nabasa na to. So ato ang basahon sunod mahigala nga mga schedule ang hudyaka na po, no. So makalingaw kay mahigala, makalingaw kay makauli ko diha pohon mo bisita ko dinha gyud, makalingaw kayo. Ang angay bisitahan nito pagka May kay daghan silang activity dito, na ang Hudyaka Festival, na ang fiesta sa Dipolog, no, karong Mayo, basig next week man siguro, 21 ang ilaang fiesta din ha. Daghan sila mga activity mga higala, so makalingaw kanang activity dito sa Dipolog, no, ang fiesta dayon pagkahuman aduna poy Hudyaka, no, kay magsugod man nga to ang Hudyaka, murag May 5 man siguro na siya, dayon mahuman na hantod sa murag usa ka bulan ng selebrasyon magela, kay mahuman na hantod sa June 6 na. Limang ka? June 6. Hurot imong kwarta na. Pero malingaw ka mahigala. So, adto ka mo dito. Ladlad din yung mga kwarta dito. Di ba? So, ano makatabang po ka sa mga tao dito sa, no? Okay. So, buragwa naman kita laing basahon na ni. Pero basahon na to ni sunod nga higayon mahigala ang schedule usab sa Hudyaka Festival, no? Kay hantod mo ni June 6. Okay. So, wala nang kita igong panahon mahigala. Before ko mawala sa kanginan, magpasalamat ni Leonie Alisna, no, ang secretary ni Attorney Patrick Ivan, ang Department Head Tourism and Sport sa lalawigan sa Zamboanga del Norte. No, wala naman kita igong panahon, gani si Sandy Sangkap. Kita-kita na po ta sunod higayon, no? So, bye-bye na lang ko, no? Bye-bye!